Hello mga bay, mga unta, mga untayo. Ang ulam natin for tonight is adobong tangkong. Tabong tangkong. Adobong talong. Nya natay sinugba diri nga bulad. Nya naapod tay dessert unya taod-taod ha. Secret lang atong dessert, surprise na lang. Kabalo ko nga barbarito sad kaayo ninyo to. Hala, pagkaon ako ganina ato. Pastilan. I feel like I'm home. Murag paminaw na ako sa amua sa bukid. Siguro gimingaw lang dyan ko sa amua mamaal. No? Pero wala man dyan tayo mahimo. Og mauli ta, mahurot man sa quarantine ang time. Sayang kaayo. Unsa mamaal kasi nag-premiere si? In 30 minutes pa na. Uy, kumusta ang padula ni Almins? Kokok. Gani, kumusta? Hindi ga-indad na? Ngaon ta, adobong talong o kaning piniritong bulad. Kadaghan ba aning bulad ni Dudong Kubkub eh? Lukaran kong Dudong Kubkub mga bay kay duty naman ta. Daghan kayo ang bulad. Ganahan ko aning bulara mamaal kitabang. Ano ba nga bulad? Tabang siyam. Maapil dyan ni mukaon ang ulo kay papil sa timbang. Ingon niya ni akong nanay. Pagbilag ko ang ulo, kaabir timbang. Kung di kayo mukaon ang ulo, no? Kaunan ang ulo kay sa buwan din na sa akong nanay. Sa dahon ng degtinangkong. I-prepare mo lang maalikaw na yung next. Sige, ipang sensa diha, may na lang, na makamata diha. Ang ganin nyo. Maulagi bay, karamba. Sudyo ko mauli kay gimingaw ko sa kong mamagpapa. Mga pag-umangkon. Mga isuon nga mga badlungon. Doon saon man nga mahurot raman atong time kaning ma-quarantine ta. Nami kay uli unta ba karamba. Bay karambas vlog shout out. Nga unta ni magkutsara ko kay naa man tas tindahan. Awid man tag kwarta. Mga unta. Pitindaghan ang gihukad ni Dudong Kubkub. Ambot kung pagpangga ba ni o pagdagmal. Pagdagmal o pagpangga. Adobong talong o kaning piniritong buwad. Ambot ang saingan aning bulara sa inyo kay pingo-pingo man niya. Kung ano siya dili, bulad niya sa tabangon niya nga pa bulad ba? No? Ano ba? Ano mo na eh? Nasa na, ang premier manggod ako ba? Kaysa members, manggod pa members sa diya Madam Juantan. Ikan sa man ay mong premier, baba na dari, tamsakan na to na Madam Juantan. Super chatter ba na kunis Madam Juantan mamal. Ibaba diyan ha kay itong tuslokon be. Kanus ama na imong premier Madam. Napay 3 minutes before ang cram. Kay hapit na minahuman ni Kate. Sige.
Mao lagi no. Gidaghan na lang para di na tagon kay magpadugang unya ko. Nang usa na lang kahukaran. Sa namang oras, gutom na jud ko, mga unta nini oy. Alas 10, madam. Ibaba lang na, madam, please. Kay naaman jud tag-iya ang alas 10, madam. Pamimber ka na ko diri para maka-premier kag legal. Legal. Kay og di member kay illegal man na kay kasab-an ta sa ubang member, maluoy na lang ta. Mutamsak lang mi, madam. Ambak-ambak lang mi unya ha. Naamang gud tag-iyaan ang alas 10. Uy, lamian jud kay ko aning bulara. Kanon jud nako tanan way usik. Ang usik ani kanilang tumoy kani akong gihawiran kay di ko mo kaon. Ang ekob lang. Gani rid. Pero depende kung walay schedule. Maadto jud mi. Mapugos tag adto. Dili parak. Katugong gagmay nga bulad god. Yun sa parak. Mayang hapon ni mo di Tita Liti. Thank you for coming, tita. Sa imong support, salamat. Temza, Madam Juan, jakitan tika kay ibaba imong link ha. Pero unya ra ibaba, balik na mo kay apa man si Mama Al. Madam Juantan. Purulan ng tika, madam ha, kay may nalamang. Kay makakuan minimonya ha, mutamsak rami. Si Mama Al, Tita Liti, in 1 minute. In 1 minute. Nanungog na akong mga igsuon diri oh. Kahit sila may tuan ni mama, niingon sila nga mga wala mo yung mama. Kaya tuan man nila ang mama. Diha gikuhaan og buwad sa Cebu. Sa pagadian man ang mga bulad. Daghang bulad sa pagadian bay gape. O sa mga island. Madam, gita-gita na kataka ha. Unya rami maadto nimo kay premier pa man ni Mama Al. Ato sa tang Mama Al, please. Atoon sa nato si Mama Al, patamsyak mga gala. Premier na ni Pobring Bisdak sa iyo. Shout out Mama Al, Pobring Bisdak sa iyo. Premier na niya mga bay. Mga ato na ta. Ngaon tanin niyo. Yes, Tita Liti, na ako'y bulad. Ako'y bulad baligya. Tagpiso ang buok. Kaning bulara lagi. Tulo 5. Mahal kayong kilo man. Hala ka, Mama Al. Unya ay mo premier. Ingon ti kukuk. Unya ka, Mama Al. Pwede kayo mag-isdaan dyan sa baba, ha? Mano-mano muna kayo. Pero kung pwede, pumunta kayo sa nag-premiere. Pwede nyo rin isdain yan. Dahil legit na legit yung mga nag-premiere.
Mga legal sila. Ng mga YouTuber. Legal. Mga unta. Bye, Karambas Vlog, mga unta. Kit, mga unta kit. Mangit kit tauguan kit, bulad kit. Hindi man, yung title ani Mamaal. Naglaag na po ka ni Kuan. O din. Nainit tuwad siya kabuok. Kisya magkana. Maluoy na lang ta. Mga ba, kanang mga tuwad na to sa ato ang channel, no? Ayaw mo kabala ka, anak, eh. Dili mapiktuhan ang inyong mga revenue, anak. Wow. Thank you, Nats. Balaba Vlog. Shout up. Welcome, Junard. Bulad lang malakas bay. Oo, da pa. Pedaghan. Lami agid ko aning bulara eh. Tabang. Lami ang tag na atay sa sawan. Ya kayo. Naman tayo kabutangan. Ay, kabaw, nilupad. Alaka, nilupad ng kabaw. Nakapakpak na. Dakong pasalamat na ko, bay. Ikaw jud nagpa-graduate na ko sa 1K. Gamay ra ako napalupad karon. Dako na ko puhon. Lupus Warrior, okay ra na, bay. Lupus Optimistic. Ang main channel, Mimi Optimistic ang iyang main channel. Okay ra na, bay, Mimi. Ay, iyo, kabalaka diha. Dako po kayo kong pasalamat. Nga nakapag-graduate ko nimo. Thank you kay. It's my greatest pleasure jud, ha, bye. Mimi Optimistic. Congratulations for being a monetized channel. Well done. Nakuha na jud nimo. Sige, pag-upload na din ha uguan. Mga pag-upload diha by Mimi kung giunsa nimo pag ka-survive sa lupus para katong mga naapoy ingon ana nga balatian makakuan sa sila makarelate